Ayong udto sa tanan akong suking tigpananaw ug tigpaminaw ning usa na wasab nato ka topic nga atong pagahimayon ug atong pagatukion niining takna sa kaudtuhon. Ang gitawag ba nga pagtuli sa mga tao usa ba kani kadakong kasuguan nga angay pagasundon sa mga tao gikan niadtong una hangtod sa walay katapusan or forever? Og angay ba kini nga supakon? So ato kanang tukiaon og pagahimayon akong mga kaigsuunan nga tigpananaw og tigpaminaw. Ingon ang ato ang labang makagagahom nga nakasulat diha sa Henesis nga aduna sila'y kasabutan tali sa labang makagagahom ngadto kang Abraham og sa iyahang mga kaliwat. So unsa ang ilahang kasabutan nga gihimo? O ikaw Abraham, pagatulion mo ang imong mga anak nga nahimugso nga mga lalaki. Og kini mo ang timaan sa atong pakigsabot tali kanako og kanimo og sa imong mga kaliwatan. Og dinhi matinaw klaro kaayo natong mabasa sa Henesis nga akong ipakita kaninyo dinhi sa screen nga ang Ginoo nga atong labawong makagagahom og si Abraham og sa iyang mga kaliwatan adunay kasabutan mahitungod sa pagtuli. Ang pagtuli di ay usa ka bililhong kasabutan nga gihimo ni sa laktod na pagkaistorya, kung kita dili magpatuli, wala kita ilabot sa kasabutan tali sa labawong makagagahom o sa kaliwat ni Abraham ngadto sa katapusan. So kung ikaw tawag sa among mga termino na mga Bisaya, kung pisot ka, wala kay labot sa kasabutan. So kamo magpatuli na mo. Pero sa ingon sa ka apostol nga nag-ingon sa diha sa iyang kasulatan diha sa Galacia 5:2, kung kamo daw magpatuli, mawaldan og kapuslanan ang inyong pag-alagad ngadto kang Kristo. So karon, kinsa man ang inyong paminawon? Ang labawong makagagahom nga naghatag og kasuguan tali kang Abraham ngadto sa iyang kaliwatan o kining usa ka tawo nga nagsulti nga ang pagpatuli daw makawala og bili sa atong pag-alagad sa gitawag nga Kristo. So kamo na ang mga kaigsuunan kong tigpananaw og tigpaminaw ang magtimbang-timbang kung unsay angay ninyo i-desisyon mahitungod sa atong topic. So sa makausapa ako magaingon kaninyo maayong adlaw ug maayong udto kanatong tanan og kita mag-amping sa tanang klaseng tao nga nagadala og Biblia gamit ang pulong sa atong labawong makagahom aron makapasalaag sa atong mga kalag og kini makasangpot sa kalaglagan niini. So maayong udto sa atong tanan. Salamat og shalom.